ang good store ta, karon sabay ta. Ang Cebu City lagawon ta. Karon unang adlaw sa paglaag dinhing dapita. Tara, sabay ta. Dinhi lang sa good store ta. Tara. Sir, salamat. Check out na kami sa Sampaguita Suites guys. So, naana sila atong mga kauban from Iloilo na sa City Hall. At una nato dire. Kay gikan pa sila sa Liloan. Tapo kami sa City Hall. Kay dito na sila naghulat. So nari ang Magellan's Cross, Santo Niño Cathedral, McDonald's, then City Hall. Smart City Hall. Kibaktas kita padulong sa City Hall atong itur kining Cebu City. Timing po para makita ninyo ang unsa ang kanindot sa Cebu. Ayan, sa mga wala pa nakaadto sa Cebu, mauni ang nawong sa Cebu sa may City Hall. Kani doon siya sa Magellan's Cross, doon sa Basilica del Santo Niño. Wala yung mga kuan. Kung makita ninyo, limpyo ang ilaan na karsada. Kung wala tayo makita diri nga mga jeepney, mga pasayroan. City Hall. Dili kayo sila traffic diri sa Cebu. Dara. Wala usab tricycle. Wala asa ka. Okay, motabok ka diri sa pika sa may right side. Kay murag diri ana sila moagi karon. Ay salamat, nakita na namo ang among mga kaubanan from Iloilo. So from Iloilo mga Ilonggo kini. So mag Ilonggo na pud kita. Hello, good morning. Hello. What's up? Ay, may kaaga ding. Din ko. Tiyak ko. Bless daw ante. Hello. Indun. Saya. Hindi ka ba nagtulog? Diyan lang oh. Diyan lang sa tabi? Itong may mga manam to. Iri mo ka. Nami to yan yung katulog na sabi nito. May cellphone. Tadi may ara Summers Lake Stay. Kaya diya man ang Magellan katong Santo Niño Cathedral. Hindi maagitan lang data na siya. Ara doon Magellan's Cross Yan, na. Malmoni kami short pagdagat ulit. Hindi sa Cathedral Magellan. Ang Di, bakit lang kita kay Magellan? kag Santo Niño, ma-pray ka to. Ay, sige, mabalik lang. Oo. Kag dyan man sa unahan, dyan doon ang Diyan mabalik po? pier. One way, one o diyan sa. Di ba balik na to sa dito sa Magellan's Cross. One way na din, one way. One way. A few moments later. Okay lang. Ang kamay kanino mo Video. kung ano? Di po Dali po. Sa ante oh. Ante, mag-bless ko no ante. Of the Salamat sa sponsor. Dun. Ay, sinong kas-anak ano mo din mo? Going to Basilica del Santo Niño. Hi, dali. Hello. Are you vlogging or something? Oh, ano dyan? Speaking dollar? Foreigner yan. Yes, foreigner. Kunin ko sa cellphone The foreigner. Hacker to eh. Not exactly a hacker. You know how to hack an account of other people? Yeah. No!
I'm not that actor. You're not I just fixed those. Stop acting. Alam na, medyo karakter mo. Oh, yun. Naman na. Pasulod na kami sa Basilica del Santo Niño de Cebu. So, magsulod kami sa Santo Niño Chapel and bawal ang video sa sulod. So kinahanglan nimo magpila para ka makasulod diri sa Santo Niño Chapel. A few moments later. O Ginoo, ihatag sa imong simbahan ang mga gasa sa kahiusa o kalinaw nga sa katanilahang paagi mao'y gipasabot ubos sa Bible niining mga gasa magihanan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. A few moments later. After 1 hour, man ang simba. Nigawas kami sa Santo Niño Cathedral. Pinagulat kami sa kinan diri nga side kay moadto kami sa seaside. Kay gipanggutom na. Dito kita sa SM Seaside Maniudto. Pero ang oras hapit na alas 3. So, dirita sa trap off only. Pero dili ni trap. I-on. Trap on. Not off. It's on. Promo. Tangla. Go. Wala kami. Okay, good. So, this time, we're going to SMC sites for dinner. For lunch ko, no? Slash dinner. Oo, gani. Head southwest on Piberco Street toward Coastal Road. So amo ni ang Cebu City. So mag-tour kita, tanawan ninyo ang ato ang dalan maagian kung unsa diri ang naa sa Cebu nga inyong makit-an. Welcome to Seaside City Cebu. SM Seaside City Cebu. Ba, ano to? Namin to ya, libre kaon. Wala. Oo. Mga mabuot nga daan ng taga Bohol. Ya, taga Iloilo raman niya tunto. Ay. Basta longgo ko no, tunto mo. Kaning SMC size mo kini ang biggest SM diri sa Cebu. Sa kaya kita. In 300 meters, you will arrive at your destination. Amotobot Ocean Park sa Perth. Oo. Kag ang sulod na kadang sa ocean mga isda gid. Sa Manila. Daw mo sa Manila. Sa Manila lang ay may dolphin sanda. Oo. Kanya sa ara kami sa parking area, ngaway kami kumaan kundi kami ma-park. Diretso lang rin kay access na may matulog sa sa ano, sa nang drop off kami sa may ano, Entrance. Ate dire guro. Di man naog ta, panawad. Hina sa parking area diri sa Seaside Cebu City. Nata sa third floor mo ang view. Oh, nice view. Dingin doon. Oh, alam
Lechon House ka. Mo kini ang food court sa SM Seaside Cebu. Ang tapad niya diri is kuan ice skating area. So mag ice skating diri ang mga bata. Ayan. Bili ka pagdalo. Sila ni Narcy Bubot na nangdalag nagapili pa. Kita makuko. Sa kadagang tao, Order. so walay available or walay bakante nga table para sa lunchtime. Oras is alas 3 na. Mo pa ang pag-lunch sa mga tiguang. O gari nag-order na sining Narcy and Bubot sa lami and namit nga pagkaon, lami nga pagkaon sa Cebu. Ayan. And they ara ang namit lami nga lechon Cebu. Ayan, makatilaw na jud ko og lechon diri sa Cebu nga perting lami, perti ka namit. Sa itsura pa lang lami kayo. Grabe mga waiter dito. Sa pluro daya din. Wow. Elizabeth. Daghang din nga salamat sa among sponsor. Ayan, Narcy, thank you very much. Salo. And bao kini among kaubanan sa amo ang paglagaw diri sa Cebu. Ayan, baby. Ayan. And abangan ninyo ang pag-adto namo sa Bohol, ugma. Ayan, mag-tour Grabe ang mga waiters karon ba? Pilay adlaw ninyo dire. 24 hours adlaw nyo din. Sa wakas, makakaon na kami og paniudto sa mga oras nga maalas 3. Dali sabay ta. Dalawan ang pani. Sabay na. Okay. Try natin. Perti ka namit. Gumpay. Cheers. Gumpay na. Yay! Ano na cheers? Hindi talang po English yun. Parang hindi ta sa English. Kalau mas understand mag-inugong, mag-English. Oo, gani. Cheers! Shot! Ayun! Masa tingway? Dog ako gasolina. 5 minutes later. Hello mga dods, kung diri daw ka sa Cebu kinahanglan nimo kani tilawan ang carrot cake sa Leona. Carrot cake. Shout out ma'am Ate Faye Agni nga mo nag-recommend ani nga tilawan jud ang carrot cake sa Cebu ni Leona kay perting lamian. Try nato niya. Duro na bakal niya. Away timot na bakal. Ate tanan. Ato dan ay. Ayan mga dudes, gawas na kami sa Seasides kay mag-uli na kami sa among gitulugan, among gipuy-an, mag-rest na kami para mag-prepare para sa biyahe sa Bohol ugmang adlaw tomorrow morning. Ocean Park. The Cebu South Coastal Road. Coastal Road.
Hindi, pag-ato yung Manggahan Festival man to, no? Ano timing maganda? Wala man talaga wala pa mo kamaan. May duro santol. Ha? Manggahan Festival, mga duro santol, kagbayabas. Halo-halo ko yan. Kaya lang, karting ka traffic ka na yung piling ka, ano? Ka? Pagkahan, may karipaan. Kaya santol display na. Oo. Mangga, namin gidman, tamis gidman ang mangga to. Hindi namin. Oo nga, pag si Kalwada na pumunta namin tapos More moments later. Hello, ma'am. Kaway-kaway sa akin lang. Tumto-uto ka din. Lami na magtulog. Elevator. Ala, sa asa man ni? Push. Mas pakilid man, di man pababa. Ano daya to? Sa kilid man dyan agi. Hindi pababa. Ah, ang araw na. Jersey number 2. Ah, nauna pa sa bubot. Ay, 202. Wow. Wow, sabaw. This is it, pansit. Ah, dito na po ka din. A few moments later. Ha? Ang cake. This is carrot cake. Sige, be man ang be. Wala pa nimong dapat itong pinakanamit nga part na slice. slice siya. Carrot cake. Nadaan mo yung hindi man pwede mag-ipon. Is that real carrots or fake carrots? Not actual carrots. Mas manami. Puro ni. Tanggal umay. Okay. Patan na umay ka. Jing, galit na vlog. Sige, tirawan mo. Carrots cake. Carrots cake ko. Cebu. Carrot cakes. Carrot Wala may imagine. Wala lang sa. Hindi ka sa tamis. Hindi kayo sa... Aman ako sa bubot. What ka to? Pati ko naman ay sa kwarto. Biyak ko dutay. Gani away sa gani doon nyo. Wangan ko sugar ko. Ano man ang dugar? Wangan ko si sugar. Gamay lang ah. Tiraw lang. Ano kayo sa tamis? Dami, tama-tama ang pagkakataon. Basta tamis. Hindi tayo. Baskin prutas, basta tamis. Oo. Ay, bisa prutas. Saka dito. Minggo, Oo. 1/4 lang. Lami, gidya na. Ay, gali. Bisa prutas. Kabugaw. Kung kabugaw ko lang buhat na niya. Yes. Dasal. Tiwala, dasal, respeto, bawat isa. Ayun ang importante. May advice si Lola mo. Ay, si Lola mo, si Ninang. Si Ninang na. Ninang na tayo. Lola Ninang. Yehey, hantod sa sunod na ito nga video, sabay ta ugma pa-travel padulong sa Bohol. Hantod sa sunod nga video, sabay ta dinilang sa Dude Store ta. Thank you for watching. God bless everyone. Paaga kami kayo napag-ligpit na para una sa pagkaon. Kasi kailan pagod nila dahil before eh. Nung kailan talaga. Nagpaburaw kami niya. Kasi niya. Napakilimot. Oo, pinapangayo niya na. Ako niya. Ang laga na, ginilaptan. Sarpan naman. Gani, Roman naman. Si Adi lang din. Ito kami to. Antay, salamat tayo. Hindi na ako mag-tiktok ba? Ay, kumaan na kami. Kasi makitaan sa video. Ito lang.
With purpose. Namin gulo sa gabi para namin tulong. Tapos pa niya ako. Sa aga, para magamit mo ang energy. Kasi nagsabaho ka, tuyuhon ka. Sa preference mo, marami aga. Thank you, Ante. Oh, thank you. Thank you, bye. Good night. Bye-bye. Salamat.